And guys, part 2 na please subscribe to YouTube channel Eric Hilot. And please follow my Facebook page, Eric Hilot ang traditional. Eric lang, Eric. Cesar. Eric lang, Eric Hilot. Lang. Di ba ka mag-inom? Ha? Inom. Oo na. Karang. Nabagyan ang paragsa. Sigarilyo. Wala na. Wala. Mag-explain ko sa inyo ha, paminawa ko. Kaya importante kayo sa mga kalawasan, dili lang para sa inyo ha, apel po ko. Sabi na sa tuwang viewers. Kaya nag-research kung mapakamasayod mo na balay-balay sa uric acid. Kaya sugar. Uric acid. Kaya sugar. Ay kalimot ha? Ngayon wala. Buharag yun na sila kabuk, di ko na pwede kalimutan. Dili nila parehas mo ni top 2 nga mga sikat nga matungog na to, si sugar o si uric acid. Di na lang mag-isgot ni high blood kasi high blood under na sa ni uric acid. Ha? So si uric acid nadre ang sigarilyo inom. Sigarilyo inom, pasayan, alimango. Nadre. Soft drinks, kape, juice, cha. Kung asang daghan di pasulod sa tawlawas, mo na napiktahan. Kung sa'yo napiktahan ni mo? Wala. Ha? Wala uric. Uric. Nangani ka tungod ni sigarilyo inom. Kung dili tanan, yung kasagaran. Pag manigarilyo ta mo inom, labi nagpasayan, pag mag-alimango, upat na, pag may stroke, wala na kasagaran. Ha? Kung manigarilyo inom. Pero di ko tanan natin sa tuo. Sakit naman? Kaya? Kaya ako ko. Wala pa nagtitinuod ha? Wala pa tasakwan. Kapay mas daghan na ron. Ay lang kay excited, muli na rin magsunod. Pareho na ito ni Juan, ni Cesar Romero. Grabe, sinababay dito eh. Di masakit lamig nun. Kita yung kamilot ka naon man o. Pero na isang starting no. Alahe. Anaon man niya, bosa maghilot o kini. Kita yung kamilot. Kaya ko na yung kumbalat ka na eh. Okay na? Kaya ko. Hindi ni mabungkag, magkadugay, mabugat ang atong tiing ha. Dili ta pwede magumulumol o gininit hapon gabi ha. Hilot yun. Sakit gamay? Kaya ra. Wanta kay napata sa balik 1 to 100 napata sa 10. Apay nabintar ang kagwantan nimo ha. Ano si Eric Hilot. Wanta gamay. Kani osteoarthritis mo na makapasungkot sa tao pag matigulang na kano. Kaya napusog mo ka o itlog manok o lamang loob kano. Mo ni bugat? Oo, kana. Di plaster. Saka gamay, saka. Grabe. Lukot mo lang eh. Alam mo? Lagi na. Wanta na, pedaganan eh. Bata ka 50%. Alam mo kaya na. Saka gamay, panitubos ka. Eh, basta-basta po na. Ito ganito gingon ako dere. Lukot-lukot. Dere sa gingon ako, naminaw ka, be. Okay, okay. Ha? Sugar. Very good. Kapitas. Uric. Very good, naminaw, be. Hindi na ka mainom. Siya na ko panagsabusin. Undangan na, di ka maayo na.
Huwag mo satyat pa ka, masamutan pa. Ganahan mo lami. Ayaw na. Apa? Dugo mo tulog. Yung dugo tulog. Sakay. Ubos. Sakay gid. Sakay gid. Ubos. Di ba? Tama na. Ano ba mo na tandog ng magkakal eh? Grabe mong dugo dito. Tulog ayo. May sakit na. Lamig daw, lamig. Lami ka sakit. May singit tabak. Ha? Antos na yan. Karaga. Antos. Gunta. Kira? Kaya na kaya rin. Huwag pa taga 50%. Dili siya bawal hiloton basta magpahilot. Kung di ka mapahilot, wala. Bawal na. Bawal na siya, pwede man ka pahilot. Kaya ingon man kung sikuan bawal. So dito ka, ingon man sikuan. Ayaw pahilot, no? Ito. Ingon man kung sikuan, nga dili pwede. O di, alwata ka. No? Kahilot man. Kung kayo mapahilot man ka, so wala na bawal. Ingon man kung sikuan, dito na pwede. Kanya, isa may matuluan ron. Ha? Pwede mong kung talang dialysis, ulit na dialysis. Kung mahimo lang. Pero no, nung nakibudget, pwede. Matahay na na. Kogit. Sana? Sa isa ka semana, na ika-isa, na ika-2, na ika-3, ang pinakagrabe. Kung papa dialysis ba ito? Ang titulo ka ito eh. Wala may... Ano? Hindi pa, ikamutan lang na. Naman mo dawat ang dugo. May kambyo. Hindi naman dawat. Gani mo daya ang dugo. Wala, katong libre. Ugay lang po ka ito. Sa tuwid ka. Pag lima na katong teacher ang pinatay. Sa tuwid ka. 19. 18. Nana ko dali. Nagsugod ka dahil daya. Nana ko dali, 19. No, wala na 2019. 18, 19. 1819? Sugod siya ko ang daya. 2018? Oo. Ngayon ko. 2019, 18. Nasugod siya ang daya. 2018, anak. Oo, Natay pero pa pa 19 na. mga 20. Ha? 20. 20 na ba to? Kaya maglima na lang. Ito ako 2021 man. 20 na kita sa lumat ka. Taas ka itong kriya kayo, di pang gusto mo
Di ba ito hingaog mga minuto ba? Bisa kilig kilaw. Kita tambal. Ang ibo na na imong kinae. Karon, pinaguba naman imong kinae, bidaya ka. Okay. Pinaguba na. Ang daya, binaw lifetime ng daya. Lifetime, mo na kay korta. Limit, nalagyan ko na limit. Tindi sa kwat, sintik. Okay, hayang ka sir, hayang. Okay na, may sakit na. Pero okay Sakit kaya. Aaron. Ah, Hanapin mas lami ato. Kung nabantayan mo karon, napay mas lami ato.